PRPS2. Sinagila ang himsog na kinabuhi. Ug hapsayng panginabuhi uban sa EXL Makabuhay Plus Capsule. Ino Celestino, 54, Surigao del Sur sa Tago. Gitakbuyan ko og sakit nga hubag nga walay buthanan. Aptan og duha ka semana, na-admit ko sa ospital. Gitest ang akong dugo, ang laboratory result, akong sugar 11.5. Akong high blood, 180/120. Ang akong cholesterol taas pod. Lingon akong anak, EXL Makabuhay Plus. Tulo ka kapsul ang nagamit tungod sa kadako sa maong samad. Nidagan na sa kasimana, nagkaanam kagamay, hantod na sa pagkaayog nako. Salamat sa EXL Makabuhay Plus. Maunay akong gimintin karon. Makabuhay!